So for today, another day. So another adventure na po nato ni. Direta sa Sabang Hibong. Sakop gyapon ni sa Talakugon, Agusan del Sur. Kining maong area nga nasa ulikod, mao ni ang ilang basketball court. So data diri. Anita mag-adventure na sad. So diata karon sa Sabang Hibong diri sa Agusan del Sur sa sakop niya pinis sa Talakugon. So kanang makita ninyo sa likod mao nang Agusan Mars. Suba diri sa Agusan. So natay iski diri si Sir ato pong tanon bahin sa panginabuhi Andrea o bahin sa kanang dot sa mga floating ba nga ilang gihimo. Kung sa ilahang kaning kung sa ilang pangisda o kung sa ilang pangisda man ilang kondriya, ilang kinadla, ilang loadlaw nga buhaton nga makakorta sila o makahatag sa ilang pamilya. So atong interview si si Iske, bahin anang ilahang kung ano panginabuhi dili sa ilahang barangay. So karon diri Iske, unsa may panginabuhi nila diri nga inadlaw-adlaw nila di kay diri adapita no di man jud ta makahimo mga basak diri kay may basakan aning dapita ta. So unsa may ilang kwan diri ang panginabuhian sa ilang pamilya? Ang panginabuhi na gayud nga ni Sabang Hibong kay duha ra gyud ka klase sir ang pagpangisda og og pagpanguma panahon song king ating ubas amen nga ang mga tao nga ni mag-uma gayod din pareha ni karon nga kung makita niyo nga ga baha ang tubig so big so amo ni sabian ang panahon song pagpangisda nila nga ni kon pero ginakuan gyapon na gyapoy time nga bisag ubas na gyapoy makuhaan og source sa pagpangisda. So amo yan ang ginakuan nila song adlaw-adlaw nga pagpanginabuhi nga ni Sabang iyang pangisda gayod kay ang pangumabagod is nabe na sa mga isahan o duha hantud tulo ka buwan maharvest ang mga pananom nga ni isa pa isa mais lang gayod ang available nga ni nga pwede matanom nga mabagay song panahon nga ni kuan kay wa bay mga basakan nga ni sumais lang o mga gulay man ang sa pagpangumanga ni din ang sa adlaw-adlaw gid no pagpagkinabuhi nga ni Sabang is pagpangisda gayud sir. So kaning akong kwotana ni mo iski kaning mga bahin ning kuan ni ba mga balay nganong naglutaw man sini sila sa tubig big kinsa may una nga naghimo ani nga aron makasundog po ng uban. So ining mga bahay nga ni nga mga floating house kay kabilin ini. So ang isa na isab ang tradisyon ini siya sa mga kanunuan namo sa una nga mikaplano gayud sila kay sa una ang mga bahay nga ni sir is kuan yang pataas nga mga kuan din mikaplano sila nga utruhon. So ang imbuhat sa mga kanunuan namo mga kamaasan nga migahimo sila sa mga floating house. So amo ini hanto doon mi kuan namo mi adapt namo ini nga kultura kay mi bagay isab siya sa ning kuan namo ining kahimtangan ni Sabang nga
bahaunon. So ang mga bahay nga ni may ka-design nga floating house kay para magkabaha-baha ma dili na kami maglisod kay automatic siya mulutaw. Tao din pag ang baha bagod nga ni sir is dili lang nga tag-isa ka semana, isa ka adlaw, dili dugay kadiyaw mahuman nga ni ang baha na sa 4 to 6 months ang baha nga ni. So amo yan nga ang mga bahay kinahanglan gayud nga mulutaw. Then pag mubaha na isab nga ni sir, pagtaas na kadiyaw ang tubig, ining mga bahay nga mikita mo ngan sani, dili na kung amoy ni ang porma niya. Kay ma-move ini siya, mampakakadutanan kakilidan, kay magpadaig sung kakahuyan, kay para makapanghikot nga to, kay maanod ba kung dili ikahikot ang mga bahay. So amoy ni nga, ang mga bahay nga ni, halos kasagaran wagad makita mo nga aw gagmay lang insa ang mga bahay nga ni nga ming pakat tindo gayod halos kasagaran floating kay tungod kay pigabagay ra isab nila nga nisong panahon nga bahaunon nga bahay nga mga nga lugar. Na po ko ilay bautana ni Moiski nganong ang mga tao diri iski nga kay balyo man jud sila nga ang area bahaanan man. Pero nga nung nagpabilin pag-iapon sila diri. Oo, sir. So, siguro, isa na nga kuan-ana is nakasanayan. Kaya nga itong, kaya ang kuan, sir, na ay mga kalihukan sa gobyerno nga ipangitaan ng pamaagi, ing pangitaan sa pamaagi nga para makuan niya isa nga plano nila nga balhin ang mga katawhan nga niya, ipigakuan nila nga to sentro nga itong dili bahaon, ipigakuan nila nga to nga para mabalhin ang mga katawhan nga niya sa una pa sir. Pero wa gayod mabuhat nila kay mismo ang mga katawhan na gayod ang dili mo sugot nga motabi nga ni tungod kay yaoy mga pipila nga mga tao nga taga hayo nga mukha ni nga mo lao nga wa baka na sila galisod sa sa pagpanginabuhian nga ni kay grabe gid kalisod nga ni sir o makalaw nga ko lisod pero may kasanayan na bagod. Isa pa ang mga tao nga ni bisan tuod galisod mga malipayon na gihapon sir kay sir kay ngansi kumbaga makalaong ba ang mga katawhan nga ninga wag yapon sila ipasagdan sa Ginoo kaya umbagayod gyapon pang adlaw-adlaw nga makawaan nila sung source sung pagpanginabuhi sung mga panggastuhon sa matag adlaw kaya umbagayod gyapon makita gumikan sung pagpaningkamot ra gyapon sir. So isa na iyan nga dili ang mga tao nga nimo balhin tungod kay amo balhin nga to lain nga lugar tungod kay mabuhi ba sila kaya ra ba nila ang pagkinabuhi adlaw-adlaw nga ni kaya una bay makuhaan sang income. So ang mga tao diri sa tupad diri ang mga tao diri naanad na nga. Ay naani ang kahimtang nga every magbaha wala na sila og wala na sila ha. Oo. Ha? Oo sir. Normal ra gyud kadiyaw kanamo ining baha nga ni kay halos dili gyud mawala sa isa ka tuig na agyoy. Yaong gayud baha nga ni baha ni nanay style. So mo ni kay imtang sa basketball court. Niya kana siya kanang nay green ang pintal mo na siya ang evacuation center nila. Wala naman sila dire. So mo na ang suba na. Ag suba na no. Ang Agusan Mars. So Agusan Mars River. Ang Agusan River nga suba mo na siya. So so mo na lang kwan health center. Naglutaw ra na lang health center no. Sa Sabang Hibong.
So Manilahang Evacuation Center. Kung magbaha, so mauna ana sila da. Walang bakwitan. So ina ni ka kuandiri ah. Ina ni ka kuan works ang barangay nila og magbaha. Muli o. Baha nga ni sa na mo pansong isahan to katulo ka bisis ang baha nga ni sa matag tuig nga mo kuan amo gani sir nga isa-isab nga mga problema sa mga mag-uuma nga ni usahay yay mga mag-uuma nga ni nga lulong na ayang kuan na kumbaga murang mi kuan na gid sung mga utang tungod kay yung magud kuan nga ni sir presa ang mangutang baya gayud ang mga mag-uuma kay para ikagasto nila sung uma nila. No, lagi na. Tapos magkakuan pilyor jud. Unya di ma kuan murag sugal ra gyud ning mga pag-umadres sir kay na pareha ing ani karon kung nakakit nakakita ka nga yoy mga maisan na nga piga pangsigay na. O piga pambaha kay di ta bagay mapugnan yan sir so charge to kuan nga dayon siya. Kamay yan nga lisod gyud sa ang pagpanginabuhi nga ni pero unhon ta ba nga may kasanayan na ba gayon nanda na so kanang mga kanang mga failure murag na kuha na sila murag na immune na so rehe kay salamat ni Whiskey na sa kanang mga panginabuhi nila Whiskey kanang mangisda sila so kada adlaw sa nila buhaton o sir, kada adlog nila iyan pagabuhaton kay kung dili sila mulihok automatic wagoy adlaw-adlaw nila nga makuhaan song kuan song pag mga gastuhonon kay kada adlog ba kita yaoy panginahanglanon so kada adlog iyan sila mulihok bisan lain ang lawas kapuyan na kay ago o pero kinahanglan magayon mulihok sir kay para yaoy makuanan. So, man is Iske. No, nagpasalamat na ni Iske nga siya nabta na to diri siya itong na interview sa panginabuhian diri sa mga tao diri sa Sabang Hibong. Muna ang barangay Sabang Hibong sakop ni sa lungsod sa Talakugon. Okay, salamat ni Iske. Salamat kayo sir.